Hi guys, maayong buntag ninyong tanan. Ako na po ni Jejin Versan Family. Man ako panglaba. Salamat sa Ginoo kay ning init na, mamadyag ang mga nilabhan karon. Diyan ako dari kay magpintal ko. Ang mga mo ang mga alaga diya gipagawas kay pangpaliguan na silang junjun na jaw ba. Si tayo na ba yun? Nagitumba na nimo. Sama gus pangit arang ka. Arang ka iyap. Magpintal ko dari da. Nga maning gitungtungan ng buwak. Dua, dua, dua. Nas ko ano, brownie oh. Luoy kay tuyo. Luoy. Dako na ra ba? Nako na rabanta siya. Kuan laman nag isang tiil ay jaw ba. Ana jud si panilap-tilap oy. Di magpintal ta sa magimong pintal. Okay ang lubot, gamay kay ang lubot. Hoy, Kini mo. Samok. Hindi, dalan. Luoy si Joy bilin magijahang tiil sa wahi. Luoy lagi. Ning kamot ko. Nupig kang kuan. Goody, dagko na sila guys. Sa mga atas kay guys, nabuhi pa yung taon. Bago ni makatutoy si nan, ginamatay. Minsan. Beer din natutoy yan eh. Ha magimong pintal. Ikaw, tama. Haning pintalan kay haning gisod dito sa bahay kay ang gitungtungan og kuan batanin. Ay samok-samok lagi. Delikado mayabo ni din ay mga ero diha. Uy, Mayabo ni. Na may kuan pa gitong Ito masana. Gipilit-pilitan po ning mama kay man po ning gihimo sa unog tungtunganan kung buwak sa lawom ko ani. Kanang tungtunganan o kanang maguling ba. Unsa kay gipadaplin-daplin raman dito mo nang gihimo tungtunganan dito buwak. Ganan mo kung magbutang-butang og buwak sud sa bahay. Ay, pintalo. Makagaan pud sa pamati ba nga natay buwak sud sa bahay bisag kana ra mga dahon-dahon. Kagaan mas pamati. Hindi ko Tony! probinsya. Ay paglakaw. Ang si pangit na intan liguon ra ba na? Yabo biya na ero diha be. Gudi. Uy, halas gudi narbog awa diha kay ma. Mayabo. Ay naku, awa diha kay nay mayabo. Tanang nanu naman oy. Ano lang na sila Gudi. madas maganila di ma jabo. Gudi. Ato itawag mong papakaw. Gudi. Tumo ba? Mayabo na pintagin. Zero ah, oy. Ato mo dito ni Papa. Pau. Ligo dito na ito may makulit kayo. Ito manos pangit pa. Ngayon na nako. Pintor sa taron guys. Ngayon mga kinitanawon ning naikuan color. Ganan jud kog naay mga tanom-tanom sa sud sa bahay. Makakuan ba makagaan sa pamati. Loni. Nako nakitawag na ka ni Papa. Ronnie. Nako na dito ba kitawag na kang Papa. Dali na, dali na. Wa maminaw. Loni. Ikaw na Ronnie, tawag ka ni Papa. Dali na, Loni. Lakaw na dito kay gitawag ka ni Papa. Gudi oh, nagpaliko si Gudi, ang bait ah. Ada jug sinamok na kay nako gibuhat. Nako na. Pati kay pintala sa. Okay raman. Kuan na sabi uyuga kanang para na pabri kanang kulitawa bi ba. Dugay na mo magamit ra ba. Napa ni sapaw dito sa kuan bangko. Katong tungtungan dito sa taas ba? Matanin ko kay pa. Tunggan. Tunggan. Diha pagpainit karong mauga ka. Among kiro na gamay globot. Ang dako na siya. Ting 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 ting. Ganun po maligo kasi sunog si pangit. Ano kay ang ligo ni? Pero maligo ka. Lakaw. Muhunit sila kung kamo. Luya. Tugnaw siguro nila. Tugnaw. Swimming pool ni, swimming pool oh, swimming pool. Aguroy, diar, gaw-gaw-gaw. Galigad-ligad na pod. Mas pero man nagligo. Mabunalan di karong paparon. Galigad-ligad ka. Dali na. Ano kay nga naman ang tiil ni dyan, no? Puliw gani. Noodyon man. Okay. Kari na po ang trabahoon. Ano man ang itong tungtungag buwak dito sa mga kwarto. Kay ganahan mga gadyo kong naibuwak sa palibot sa sud sa bahay. Agi ang nagipanggawas ng uban kay si mama sa buran. Love gadyo ni Jas ko ano. Brownie oh. Gitabangan ni Jag paugas balibo. Itatilapan ni Ja. Sweet man na silang duha pero kani Jas budi mo jay arang kasungugan. Diyan man ang kuan-kuanan ng sahay. Pagpalandong na mula, kay init na. Painit dali na kay aron makuan. Baga na lagi kayo kanin kung usan may pintali oh. Ang mga tiil, wala pa ganin ang mga tiil oh. Dili yan ang mga tiil sa sulod, pero tong usa ba. Pagpintal ng tiil nga, mukhang Dili diha kanang sa iba, kan ba kanarang sa ibabaw. Awa. Grabe ang pintal sa kalata, duha ra magipintalan. Pangit. Sus, tagharan sagbot pangit silingono no. Nanawa pa pag-asa kay wa pa nakuha ni. Kunya ba? Kana lagi mura man nakita. Nora? Hmm. Kapura ni. Humot ang pangit bay. Pangit kay humot kay si pangit. Papaunsa pangit. Yan siguro dua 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 dua. Deko dua na lang na. Mga maninood na pod. Ah, sige. Kalata na akong gitapok diha. Daw ba na ako niya kay init na. Sige. Na. Paka pangit, gode, paka nang dunggan ni pangit. Kena pakang dunggan. Paka gode. Kena aka dili pakang dunggan. Gi pakang dunggan. Masuko si Brown ni ko ano. Paka paka paka. Kanang dunggan, kanang dunggan. Narunggawan ni Bupay pagkaligo. Mayroong ang yati. Imo dyan ang ilabtan ng bakol, masuko na oh. Tanawa, tanawa, na, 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 sukol na. Kaingon ka. Hindi rin ba nakalakaw? Makalakaw, magudguyo doon. Hawa diha ba kay pintal na. Hala na, yabo na. Sige. Ay gilabtin ang kalibangan ni Mingkoy diha. Ah, ikaw. Ito ang gibulod sa init aron ni mabaho. Na, giyabo na ni Cody oh. La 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 la. La dagan. Ano ba kay pagtanan ka? La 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 la. Di ka tinutan be. Tinutupunot na ba? Umot ka na siyang puha. Tumutin. Umot ka na. Umot lang. Baka kang ikatuli kay luhak ka. Kasi kay katuli. Patuloy ko na Cody. Brownie, Steady na si Brownie, steady. nagkuha ba dyan sila? Yung nagkukusok yung mga on. Kabawi ba ya? Gatas rin inom ni sa unang gagmay pa kayo. Purga na po ni Hapit siguro. Samot rin mapurga na ikaduha mo. Samot ni mulubo ni mayroon ah. Na sulod na to, kay init na kayo. Di na. Di na kaya tong Diri na. Og sinanok ba? Di kayo natangkalon, miliko, luya pag maligsan bisa. Buhian lang unta ba? Ayo kung magpanis kalsada, murag galing Duterte sa una. Sayang kay sa. Pakano na to, dako na maligsan ni noon. Kung saan man naman dito nga na magangapil-apilin. Buwak na oh. Oh, taon ka na. Wala na. Wala nagsimod, nag-green na. Ay nakong irua. Ka. Buhag. Ay pa si Brown, eh. Sige lang ka og kuan dahon. Nagsuka na. Gode. Uy. Dili, dili, dili. Gode, tuy. Gode. Kaman mura na. So dito sa kuan tarif ko to. Nakapalit mig nangka ganin na tag 20 ang kuan nga tag kuan guys nangka. Nakapalit mi 20 ang isa ka hiwa. Kani mama isa ka hiwa. Pagtungaon tani kay. Nga ang tag kuan guys. Nangka. Karon ba ko kuan din nas mama diwatahan. Diwatahan day ka ma. Amo man ginikanan, amo apuhan. Ginikanan amo og apuhan, mao gina. Nang mga tao nga na diwatahan. Kasagaran na kuan sa Mindanao dapit. May siya si nana pabutat palutaw-lutaw mga nana. Noon tagay sa katamblis. Sa Mindanao lagi dapit. Karon pa jud ko nga na dis mama diwatahan. Kaya nagtutumay kay kuanan mo ba kuanan na mga bad spirit. O karon wala naman kay Usa pa ko pagkuan wa naman ako. Ay pagtuto. Sa una ra. Ay pagtuto di ra ba kabalo ma. Mga dala. Uy, klaro nimo dong, ay payuon ka nimo ko. Ay si tututuran diwata na wa na ra ba to imong lula nya. Inyig na imo kuan unsa man imong yaw-yaw. Ni lula akong apuhan. Oh. Igsuon sa akong lula. Inyig na kuan maabot na kuan sa imong yaw-yaw. Ano ka na. Diyan makamaw po kasi mga ipang yaw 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 ma. Wala. Okay, balog. Tanama. Ha? Hindi ka kabalo. Ay na siga pila-pila Akong no. lula nga katsila man ang mga di gani. Ayo sig Jesus, kami gud maghangad lang mi dito mag ay siga pila-pila na diwata kay kuya ora ba na manguan na. Matuko pa to ang apuhan og di mi manabat niya og mga di. Sabi dito mo. Ang inyong mga paniwala karon wala na, di na tuuan. Di kami ang tuwa mga tawa. Pero na nagyapon sa lugar na inana palutaw-lutaw gyapon. Oo. Sa una sa pa na gi namatay akong apuhan. So gisaw sa among uyuan. Nakadungog ra ko dana nga di ko namutoda ng mga patutuo nga kung magkasakit ihawan ko ng puting manok, Ah, wala noon ko anang puting manok. Magihaw ko ng baboy Ang nga. akong nakuanan gyud sa akong apuhan kuan ra. Kana rang magkuan lagi kato kung papabuhi ko. May diwata-diwata. Sa Benguet eh nakita ko katong gikuan sa Jessica Soho. Magyaw jud og tibok baboy. Magyaw sa tibok baboy ilang ihala then para lang sa mga palayan kun nagyahak na. Hila pa ng Kami lagi patutuo. kuan naman lagi sa akong apuhan kay manok raman lagi kadili asinan. Ang manok dili asinan. Way timpla. Way timpla. Ang ano man? Puso. Balo ihala dito na sa lamesa nga taas. Pangutana to sila sa kuan mga sa reporter at sa Jessica Soho kay kuan kuno. Mo jud kuno ila nadakan sila mga apuhan pa na. Tinuod gyud bitaw. Murag mga itay nga na. Oh, murag Ako ka na. mo gyud eh nadak-an ako tinuod. Yang ipangutana sila para asa. Para kuno ang palay mo tubo kuno tarong dili kuno kuno mga bagyo na. Hindi kabot sa bagyo lagi, di man lagi katabang tong ilang diwata asa naman to nigapak sa bagyo mawala man. Bali ang diwata may lang ampuan. Wow, sana sila. Nang bayran. Bali ang diwata may ampuan ma. Nganam lagi mabot. Malaran. Nikabot lagi sa bagyo, di man makatabang lagi na hurot ng mga palayan. Ang diwata may halaran nga na. Magkuan sa to siya mais kanang mag-agong ko siya na mamalina. Mo gani mo sa kanang nana. Kuyaw Kuyaw, sa ah. kuyaw bitaw bay. Nagkentag kuyaw sila kuan ba paraan. Pero diha ko nabilib sa akong apuhan. Pag bagyong ining, di ba, kusog mag-asa na ang bagyong ining? Tulugod ka ba, nagsunod ay dagko kasi dagko pa sa simbahan. Ang bawo ako pwede na akong hilat dito sa punuan sa kanang na ay lubig eh. Na naguol ko sa among balay bababadla si dapit balay. Nasa te orasyon. Katong bitaw akong Ah, sige, apuhan. orasyon. Igawas bitaw na siya day niya. Nagkamang-kamang siya dito niya, nagluhod siya nagatubang sa baybay dito sa dagat. Bilib ko day, ang dagko kaysa nalanggam nga putik, no? Nagsunod yun silang duha ka buok nga nag-ana-ana, naglupad-lupad nga nagatubang sa kanang baw. Bilib lagi ko day, bago nga balita. Ihupla ko ng baw. Kuyaw ah. Lagi, tinuod bitaw na. Ato ko uban, akong paminaw sus, di ba na ako magpunta? Sus, kanang kuan bitaw na Ang imbawot na Ka mangayo ato nangayon ta ka. Nga ani mo no. Nantay power unta ron mahina ka talaga. Pagkamatay sa kong lula, na ko nagiusap nga, na nakataas nga murag tukog ba. Si Unisa may gi, kuan na niyo man, ipagikuhan ni Unisa gilabay man. Hanato si orasyon ma. Nalagi to siya tingali kuan muring-muring ni nanay. Kuyaw, makalimbawot, Kuha ka to nimo. Makalimbawot po ng balibo na yung anak. Ikaw lagi magtan-aw day, ako kung pwede na akong hila. Pero ako- Bata pa ka. Bata pa ko. Pero ay, nabanat gyapon among danan oy, pero wala na akong sa akong balay. Jong bay wala isa. Ang dagat ba pag kuan sa ba lagpas pa lagi dito. Abot pa dito ila ni Butsoy ang dagat. Kuyaw ah. Dapil mong dagat bye bye good. Dami dahil kay daplin na mong dagat. Ang sigalam ni mong cellphone. Kapanisa. Misa. Pindot sa pa. Wala saba. Kawaw na siya sa bukid. Saba ra nimo. Tamisas ng kaoy namin nagpa-music oy. Dapa ma. Doktor niya. Gani na niya paliwasa. Tulog na na. Kaguban lang dito. Ay muna ay muna dakaan sa among lola. Nang diwatahan. Ano sa may mga bawal sa diwatahan ma? Wa may bawal? Ha? Wa. Kan lang kana imong balay butangan nimo og ka kay sa ako pang Butangag kuha. Puwa nga panapten. Dira oh. Kay para daw. Meron ka nga sakop ka sa diwata. Kay magsuroy man kuno ng mga dato. Ha? Magsuroy ang mga dato. Asa magsuroy? Nandiyan may lantang nga diwata tas sudlan tagjatot. Dili. Unsa man? Di ka sudlo. Kuyaw ah. Akong mama day, namatay na na siya kay giabyan. Siya nabuhi ra siya. Ano siya giabyan? Nagkuhan sa dato. May wagdak mo din ang diwatahan. Na grabe hadlo kay tanan day kay datot na yung kontra. Pati rin na anak kay kuan. Haglik man nag imong kontra ng jatot kay untay laban sa jatot. Mo ganit ako na mga bata di gid pwede nga ikadaog di mo mga alas 5 na alas 6 ah kasuko. Ato ta na niya pa. Di na kuno bata kuang kay magsuroy na kuno ng mga datot. Hindi ako kuno. Tahan. Tahan ka na. Kuyaw. Bilib lamitan ko lang to ang upungan mo. Unsa? Wow, diwata, diwata. Sa dinhin ako ng puyo no, dinhin ang balaya no. Nakualan ba yun ako akong lula? Sabi na ako og katulog ka na. Gipakita ko niya nga naglutaw siya sa hangin. Ah, naglutaw siya sa panganon. Kuyaw ah. Lagi. Mga lalaki. Mga igsoon niya, mga diwatahan. Balik ka muna, dara mo kay injo man tong lula. Ako mang papa mo tuguon. Ay magbaruto. Pabaw na mo og puso, itlog, ug manok kabuhi. Unsaon man to? Ikot ato sa bandila, bandira. Anja. Kabalo ka sa dagat. Paluto sa dagat. Kay para sa dato alay. Alay. Mo sakay day kay inigbuhi ni Papa kay. La mo sutoy din paingon gid sa lawod. Ja. Lagi, ingon. Ayahayas mo ka. Para sa man to mapang alay nga na. Pangalay oh. Ha? Alay nila. Kuya wa. Ha, sa uyuan. Munhon, pinang humunhon, di ba? Kuan man nas mga. Karon pa jud ko, manay manginga ng diwata-diwata. Tinuod ay nang istorang tatay sa una kay maminaw mong gud ko na mag-istorya-istorya sila tatay sa una kay si tatay kahilig man ng mga storytelling. Nadunggan na nanaho nga nalagi ko niya ng diwata-diwata mag-alay kunog mga manok. Oo. Ano jud na? Hanggang magkasakit kuno, alay-alayan ra kuno. Kuan na. Di ba kung may paniniwala sa Ginoo sa kay inyong mga Ikaw kapwa. man gyapon magsimba man mi. Puro jato. Kagato among apuhan mo, hilig man kay simbahan. Puro jat. Ganun sige mo puro ampo Pero ra kuan inana na. siya. Ginoo ra may lain ka Ginoo ra magyapon. Mapaila. Lain-lain man. Ay, una man akong papa namatay sa akong lola. Singgit dito siya. May pa, ako kuha ah, Ginoo, ayaw yung taon kaniya akong anak, kaniya daghang mga anak. Ano siya? Among mama, Akong lola. Lola. Kuyaw. Mo din nga sa tay nga. Tagasa man na imong mama dyan, yung ko taga Mindanao. Di ba na diwatahan, yung ko baw, amo ko kay baw. Basta min namin diwatahan dyan. Di ko kabalo ano so, kakuan man ko sa bata pa ko. Ako mga ginikanan ko ni. Yung ko baw, tay, wa mo ko kay baw kung saan ang diwatahan. Unta naman to sa tay na, kadang surja nga ka na Mindanao na nakasagaran na diwatahan. Ato lagi mag-alay sa Dublin sa baybay. Magsayaw-sayaw pa. Nasayaw? Magka nang mag-atas-atas, mura lagi ka nang mag. Murag ka na yung mga igurot. Kato kong puhan. Kasi sa ka sa bahagay so, Nga magbahag mo tayo pod. Pareha lagi binggit lagi, binggit na na pod. Mga kang binggit nga magibahag dyan, mag-isaw-sayaw din ang Iyaw kuan. sa baboy din sa sayawan nila. Nga na, Manok ra. nakasway pagka magingana ma. Bata pa man mi ay. Nga bata pa mo. Bata kay mula na amo nadakaan ba nga May nga na. Mo nang naka kuan pagkas mga patutuo. Kaya mo pa yung mong nadakan nga may mga patutuo nga na. Ano man ang mata? May gani wani mo ipasa na mo. Na. Ang ipasa man. Akong papapatay na. Mga gagmay pa mo. Si mama, si mama, dini oh. Suma, di ba? Reklamo mo kay pa Gawan kayo pa mo ta pinugas. Nugas. Inugas bitaw, iba Ay na na. Anong man? Hugawan to, kay nugas man to. Kabaan. Si Jesus kit ko gisi. Inom mo. Dami ng pud mo. Mana dito si Jesus. Ma, panghugas na makaya mainom sa mga bata kay uli ka naman kaya. Gawan. Yung magana. Dami ng pud mo pa. Inom sila. Hugawa, inugas man to. Ah. Gawan kayo. Bata ba dito dong? Kuyawa.